atong Ginoo. Amen. Enggak, anak pelaku bu angkat. Kandila. Paman. Kasi babaw. Diri man din sundod. Nice. Singawan ko. Si Kristo ang kahayag. Si Kristo ang kahayag. Paglipay kamo, mga gahom nga langit nun, pag-awit kamo, mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat, alerong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Jesucristo atong hari na banhaw na. Pagsadya
Uyuta sa dakong kahayag dinanagan. Ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kanunay nahanaw na ang kangit-ngit. Paglipay o simbahan sa Dios, pagsadya nga mahimayaon. Nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibuok lungsod sa Dios nga nagkapundok dinhi, kining dapita palanuga. Angay gayud ug matarong ang pagdaig sa di makita nga Dios, nga atong amahan nga makagagahom sa tanan. Ug sa iyang anak nga bugtong nga si Hesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing sa salabutan, pinaagi sa tingog sa awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, bibayad sa utang ni Adan. Ug sa bulig sa unang sala, bihugas pinaagi sa bililhong dugo. Mao kini ang piyesta sa Pasko. Kanus ang gihaw si Kristo ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanan, mga magtotoo mahimong balaan. Mao kini ang gabi, kanus sa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak sa Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug lantas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasag. Mao kini ang gabi, kanus sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi, kanus sa gilugti ni Hesu Kristo, ug ang mga talikala sa kamatayon ug madaugon siya nga nabanhaw. Ug katingalahang panumbaling sa imong kaluoy, alam ka namo. Ug dili masukod nga pagbangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Upalaran nga kalapasan, ug gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nagaangkon sa langka namo sa ingon kadako nga manunubos. Ang gahom niining balaang gabi, nagwagtang sa mga
sila. Naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dungog, nagdala kanamo sa kadait, ug nagpaubos sa among gaharbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tawo giuli ngadto sa Dios. Busa amahang langit nun, taliwala sa kasadya niining gabi una, dawata ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdayi. Dawat ang kining silyo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit niining kagabion. Nga kabugason nga dili gayud mo salo, magagaplag unta sa iyang siga, nga kanunay gayud nagpadilaan. Si Kristo mao kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawng kahayag, nganhi sa tanang mga tawo. Siya mao ang imong anak nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Ako karong pagmamalahan ng mga kanila. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giun sa niya pagtubos sa katawhan sa Israel ug sa pag-abot sa panahon nga iyang gibutan, iyang ipadala iyang kaugalingong anak aron mahimong atong manunod. Pinaagi ning pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, impito nunta sa Dios ang buhat sa pangluwas nga iya nang isugdan dinhi kanato. Panginoon ko. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hutsura o walay sulod. Ang kadagatan kitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag o mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag na iyang nakita o gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntakon ug mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha ang usa ka alig nga mag-ulam sa katubigan aron mabahid kini sa duha ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang alig, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw, gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niya langit ang alig. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntakon ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ang Dios, matingog sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala ug nahimo kini.
Ginganlan sa Dios ug yuta ang mamala ug ang tubig nga nangatigom. Ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya mingon siya. Muturog sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong, kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga, o nahimo kini. Busa miturog sa yuta ang nanangmatang sa tanong. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat o nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion o miabot ang kabuntagon o kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon na usab ang Dios. Mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabi o magpaila sa pagsugod sa mga adlaw o sa mga tuig o sa hinungdanong mga panahon. Mudalaang kini sila sa kalangitan aron paglangdag sa kalibutan o nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maglandag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang kahayag aron modan-ang sa kalibutan ug maglangdag sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat o nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion o miabot ang kabuntagon o kadto mao ang kaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios. Mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap o mapuno usab o mga langgam ang kalangitan o nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mga nanap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat o nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lugpa ninyo ang kadagatan. Ang mga langgam mudaghan usab. Ug milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikalmang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan, ug tanang matang sa ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan, mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya mingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tanang tawo sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babae, sama sa iyang dagway, o gipanalanginan niya sila. Mingon ang Dios, panganak kamugdaghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niinyo. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas nga mananap, ug sa mga kalanggaman ang mga tanong nga lunhay, aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat,
o nalipay gayon siya. Milabay na usab ang kagabion, o miabot ang kabuntagon, o ganto mao ang ikaulong nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta, ug ang tanang butang nga anaan niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat, ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo.
diha sa kinaadman, imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta uno sa imo mga binuhat, dahil kang Ginoo kalangko. Alleluia. Ginoo ipadala ang imong Espiritu upang uhanan sa kalibutan. Magampo kita. Magagagahong tunhay na Diyos, ibuhat mo ang tanang-utang sa katingalahang katahong mo kahusay. Tabangin kami, karon pagkamatmong sa kalabaw pagayon kakatingalahan ng bagong kabuhatan, nga pinaagi niini sa pagabot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan, pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko nga mao si Kristo, nga buhay garing hangtod sa kahangturan. Maghintay. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon ngadto ka Moises, nganong magpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa malayuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron bugdo nila ang mga Israelita, ug sa imon, kapasidunggan ko sa akong kadaugan, batok sa hari sa mga Ehiptohanon, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haliki, mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kanitnit. Milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala makaduol sa tibuok gabi. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug ipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga tingog nga mihuros tibuok gabi. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini, ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka baril ang tubig. Gidupod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa maabot ang kaadlawon, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa kasundaluhang Ehiptohanon, ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa nalisod sila pagpadagan. Ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato dapit kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug mutikyop ang tubig ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaneho niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala kayo'y usa nga nahibilin. Apan nilatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat,
sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka baril ang tubig. Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel. Ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon, nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, ug nangahadlok sila sa Ginoo. Nisalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahitungod sa Ginoo. Miingon sila, "Awitan ko ang Ginoo kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwan niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini." Ang pulong sa Ginoo. Awitan nato ang Ginoo, kay kilukog niya sa inaya ang iyang kaugalingon. Awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo karwahe, iyang gitambong ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya ang akong manungubos, siya ang akong Dios. Daykon ko siya, ang Dios sa akong amahan, ako siya bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay ginugop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggugubad, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe kasundaluhan ni Faraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadaguan sa iyang mga punuan, nalubos dito sa dagat nga pula. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha.
maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay gilubog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Magampo kita. Amahan na hangtod karong mga adlaw makita pa namo ang mga kapinalahan nimong gihimo kanhi. Kaniya tu'y mong itubos sa mo sa kandason, gikan sa pagkaulipon. O karon itanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahibulos sunta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong takos nga kabilin sa Israel. Iya mong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuon maninyo ang inyong kwarta nianang dili makaon, ug nganong maghago man kamo nianang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo sumala sa akong isaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan. Usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Mao'y maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang